Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasti para sa News 5 Bisaya. 100% nga gisiguradong mobalik si Senator Ping Lacson isip Blue Ribbon Committee Chairman na sumala ni Senate President Tito Soto. Matod ni Soto, nagkaistorya sila ni Lacson sa miaging mga adlaw ug nakabalo na siya sa kagustuhan sa mga senador o sa publiko nga siya usab ang mupangulo pag-usab sa maong makagagahom nga komite sa Senado. Kini kuno ang hinungdan nga nung nagbago og desisyon si Lacson human niyang gibiyaan ang maong posisyon kaniadtong Oktubre 6 tungod kay adunay pipila ka senador nga wala malipay sa investigasyon sa flood control scandal. Apan sumala ni Soto, nagkapasabot na ang mga senador og tingali aduna pagyoy unfinished business si Lacson sa Blue Ribbon Committee. Sa pagkakaron, gipaabot pa ang opisyal nga pahayag ni Lacson. Apan daan na niyang giingon nga andam siya og si Soto sa mga posibleng epekto kung mobalik siya sa komite. Lakip na ang pagbiya sa pipila ka miyembro sa mayorya ug ang posibilidad nga mawala kang Soto ang Senate presidency. Gikatakda nga mag-meeting ang mga senador aron hisgutan ang posibilidad sa pagbalik ni Lacson sa Blue Ribbon Committee. Si Senator Javier Ejercito nga sakop sa mayorya miingon nga wala siya'y nakitang problema kung si Lacson ang mamuno pag-usab sa komite. May numduman nga si Ejercito usab ni adtong una mipadayag nga naghuna-huna nga mubuwag sa mayorya. Ginahulat pa ang reaksyon sa ubang mga senador kalabot sa maong issue. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.